Ngayong buntag kanatong tanan, usahay ang atong Ginoo mo abot kanato diha sa mga yano sa kinabuhi o sa kayano sa kinabuhi. Walay anghel, walay katingalahan, o wala ganay mga kahayag nga gikan sa langit nga mahimamat o masinati nato. Lunlon lang sa kaordinaryo sa kinabuhi nga moabot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang atong ebanghelyo mga igsoon karong adlaw nagpadayag, nagsulti kanato nga si Simon o gaya mga kaubanan nakakuha sila ngawa nila damha nga mahitabo katong adlaw nga si Jesus mulabay di ay kanila. Usa kini ka ordinaryo nga adlaw alang kanila. Anong ordinaryo man? Maning adlaw sa naanda nila nga mangisda. Og suma sa ebanghelyo mga igsoon sa ilang pagpangaha sa pagpangisda, wala sila'y nakuha tibuok gabi. Nasagmuyo sila, wala sila'y madalang pangsudan ato sa ilang pamilya. Apan nangandoy gihapon sila nga makakuha unta sila bisag gamay lang. Og nahitabo kini mga igsoon matag karon ug unya. Apan gamay kayong ilang kahibalo sa panghitabo niya ng adlaw nga wa nila mamatikde nga mao dining adlaw nga makakuha sila o daghan nga kuha, daghang mga grasya nga ilang makuha niya ng adlaw sa ilang pagpangisda. It is not that they will catch plenty of fish. Kay nakakuha man sila daghan. Wala diha sa nagagad yung nakakuha sila niining daghang mga isda. Apan gamay lang ilang kahibalo nga di ay doon na pa'y mas laom nga kahimtang niya ng adlaw nga gipadayag sa Dios ang mensahe, ang misyon, ang ilang pagpangalagad nga gipadangat ni Jesus kanila. Si Simon Pedro mga igsoon naningkamot siya sa pagbutang siya kaugalingon nga init-init ug bugnaw-bugnaw apan wa damha nga wa kini mulahutay ang iyang pag-init-init o pagbugnaw-bugnaw sa Ginoo. Nasayod na si Pedro nga mauna ning adlaw nga di siya makaiskapo sa ipabuhat niya sa Ginoo. Sa diha nga nakasaksi si Simon Pedro sa usa ka dakong milagro pinagi sa gidaghanong isda nga wala niya damha nga nakuha gikan sa kadagatan. Nakaingon si Pedro, palayo ka nako Ginoo kay ako usa ka makasasala. Mao katong puntuha mga igsoon that God prevails every time God dances with people. God is free to pursue those He anoints. And the anointed is free to escape, matud pa, sa mga posible sa ipadayag sa Ginoo kanila. Kaya kung Ginoo na gani mga isang mutawag kanato, bisa pa man mong lihay-lihay ta, bisan pa man tago kita sa pinakasuok kabahin sa ginabuhi oy arang sa Ginoo sa iyang pagtawag kanato, isip iyang mga anak sa iyang ipabuhat kanato o mahitabo gayon na siya sa pinaka-ordinaryo
nga kahimtang sa atong kinabuhi. Mga iso ni Kristo, doon na dyo'y assurance nga mahitabo nga ipadangat ni Jesus ngadto kang Simon sa imong kaubanan. Ningon sa Ebanghelyo, ayaw ka mo kahadlok. Do not fear. Kaya diha di ay kang Jesus mamahimo ang mga imposible nga posible. Og diha kang Jesus ilang nadiskubrihan nga si Jesus di ay ang kinauyukan, ang pinakasuod, mao ang suod gayud nila nga collaborator diha sa natag sa pagpangalagad. Mga diha sa atong kinabuhi mga igsoon, isip kita nga mga anak sa ato langit ng Amahan, wala kita mag-inusara sa panaw sa kinabuhi, bisan pa man sa kaordinaryo niini, apan nagpanaw kita nga katilingbanon. Nagpanaw kita nga usa ka Kristohanong katilingban nga nagpasalamat nga nangalagad uban sa atong paghimaya sa Dios sa tanang panahon. Amen. Manindog.